every turn of the day, you are not sure if you can keep up or give up, or just endure. Always remember that nothing is permanent in this world. Always be dazzled by the brilliance of the diamond. Sa matag tuyok sa kalibutan, usara ang nasayod. Kung unsa atong dangatan sa matag adlaw na tong pagkayod, dipindi na sa imo kung saon nimo pagdala ang mga hagit sa kinabuhing pirwisyura ang dala. Isip sa huna-huna nga di ta dire permente gamit eksaktong balanse sa matag adlaw nimong pagbiyahe. Tikang kung diin uaha ka nagmas malipayon, mga pantamay ay tagdahala padayon. Ragyapon na importante dira ang wala kay gitumbahan, kanay kaugalingon nga saksi sa imong binuhatan. Mo ang papagana mga negatibo sa likod, mga dalar sa kasuya ug di na ikalimod. Ug sa tanan nga pagsulay kakuli ang mga giagian ay padala og padayog barog himo ang ayanura kaayo tanan. Anadra ka sa tanang kasakit nay padul nga nimong matag syagit, masinti nga ra kakalit katawan ra nimo tanan nga kasakit. At every turn of the day, you are not sure if you can keep up or give up, or just endure. Always remember that nothing is permanent in this world. Always be dazzled by the brilliance of the diamond. At every turn of the day, you are not sure if you can keep up or give up, or just endure. Always remember that nothing is permanent in this world. Always be dazzled by the brilliance